Ako si Kenneth Jacen Castañares, usa ka batan-ong Subuanong nagpakabana. Pinaka-latest jud nga kanang project nato is in partnership with si Padaw para sa mga in-school. Mao na siya itong gitawag nga Barkada kontra Droga. So ato ang mga proponents ani sa every school and municipalities, kaya ato ang Municipal Federation sa Supreme Student Government ug ang mga officers sa Supreme Student Government nga na-trained sa mga schools sa lain-lain nga mga munisipalidad. So nakita jud namo nga dako jud katabang ang probinsya kay dili makalihok ang usa ka eskwelahan nga sila lang gambay ra kay ilahang mga proponents. So lahi ra jud ang impact ko na ang Provincial Youth Commission ang provincial government. Bisag sa gamay nga tabang sa Brigada Eskwela, dako gyapon kay impact para nila. Ang sharing of mga youth issues and concerns sa matag municipality. So dire ighuman ani ma-formulate na mo, ma-evaluate na mo ilang mga concerns and then maka-formulate na sa unsay mga mas maayo nga mga plano para next year. I believe that it is in education that we become stronger foundation of a brighter Sugbo.